Nagpahigayon kagahapon Abril 7 ang Pilipinas sa iyang pinakaunang pagbansay sa West Philippine Sea. Kuyog sa Pilipinas ang mga nasud sa Estados Unidos, Australia ug Japan ug gitawag kinig Multilateral Maritime Cooperative Agency ug gihimo sa West Philippine Sea. Subay sa ilang pagsalig nga mas malig-on pa ang regional ug international nga kooperasyon. Daghang pagbansay ang nahitabo sama sa komunikasyon, division tactics ug photo exercise nga gilangkuban sa mga ehersisyo sa kahanginan ug kadagatan. Kini aron mapalig-on pa ang kooperasyon sa depensa sa upat ka nasud sulod sa Indo-Pacific region isip pagpangandam sa mga posibleng mahitabo. Makita sa mga video nga kuha sa Armed Forces of the Philippines ang mga eroplano gikan sa upat ka nasud ug naglupad-lupad sa kanginan ibabaw sa West Philippine Sea, ang lugar kung din giako sa usab sa China Coast Guard. Ang mga exercises gilangkuban sa BRP Gregorio del Ferrar nga adunay AW-109 helicopter, BRP Antonio Luna nga adunay AW-159 Wildcat ASW helicopter ug VIP Valentin Diaz gikan sa Philippine Navy. Apan wala magpaulahi ang tagalaing nasud. Miuban usab sa exercise ang USS Mobile, ang barkong panggera sa Estados Unidos. Ang Royal Australian Navy o HAMAS, migamay silang Warramongo, ang ilang gitawag nga tribal destroyer sa Australia, ug Royal Australian Air Force Maritime Aircraft, ug ang JS Akibuno, ang destroyer ship sa Japan Maritime Self-Defense Force. Kompleto ug andam makigubat apan usa lang kadto ka ehersisyo. Matod sa Armed Forces of the Philippines, gipakita sa Multilateral Maritime Cooperative Activity ang pagsalig sa mga partisipante sa mga nasud nga misalmot niini ug ang palig-on sa regional ug international nga kooperasyon sa pagsuporta sa usag-usa sa usa ka libre ug bukas nga Indo-Pacific region pinagi sa usa ka maritime domain nga gipanagihan sa Pilipinas. Makatampo sa mga aktibidad ug dako kinig kalambigitan sa pagpalambo sa kapabilidad sa Armed Forces of the Philippines. Matod sa Armed Forces of the Philippines, ang aktibidad gilaw mang magpalig-on sa abilidad sa laing-laing puwersa ug magtinabangay sa usa ka epektibo nga senaryo kung mahitabo man sa kadagatan. Samtang ang Department of National Defense miingon nga ang kalihukan usa ka pagpakita sa panaghiusa sa upat ka nasud ug usa ka butang nga ginahimo usab sa nagkalain-laing nasud sa tibuok kalibutan. Sumala ni Department of National Defense spokesperson Arsenio Andolong, nagpractice lang ang upat ka nasud subay sa international nga balaod. Apan samtang nagpahigayon og exercise ang upat ka nasud, naghimo usab ang China og combat patriots sa South China Sea. Ang Beijing People's Liberation Army Southern Theater Command miingon nga nag-organisa usab sila og joint naval and air combat patrols sa South China Sea. Sumala sa China, ang talang kanihukan sa South China Sea nakasamok sa sitwasyon apan ilang nakontrola ang sitwasyon. Sa miaging mga semana lang, gibutyag ni President Ferdinand Marcos nga gusto sa Pilipinas nga imintenar ang kalinaw sa West Philippine Sea ug kinahanglang tubagon niini ang mga panghitabo sa naisgutang dagat. Ang Multilateral Marine Cooperative Activity law una ipahagayon ang trilateral meeting sa Washington kung diin mo tambong si Presidente Bongbong Marcos kauban si US President Joe Biden o Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Kining tanan usa lang ka ehersisyo apan dako kini implikasyon sa preparasyon sa Pilipinas kung pananglitan adunay mahimong kagubot sa West Philippine Sea. Edit Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe.